Oh, pagka-depresyon. Na, ato takos inyo ha. Mag-usap na ka sa mo. Tipo ko na, kuan ro do, kanang angin ron. Mangunas ta. Tunawa si Carol ay. Gusto hangin nga. Mawan pa yun nila. Tugnaw ba oy? Nindot ro kay daghan kayo rong mga kasal. Sus. Nabi kay manok. Ay pagkatatong yawon kay. Tapos ito sa bak. Titog sa bawa ko manok ay paito. Ato sa kuan manginhat ta kay daghan irong kasal. Tugnaw lagi kayo. Mura magani kung pinato na. Na. Nya di lang gyud ka. Ilang ko, ikaw lang sa dito ay. Sige, bahala kay. Sige. Bahala kay. Klaro, pitipay eh. Manin sa saan? Nga, manginhas. Karon, mabalibad na. A few moments later. Puta, Carol. Lay. Murag nagluto siya eh. Ana, oy. Tapay tama. Matay. Gigutom na biya ko. May ay kaon eh. May asasag eh. Kayo. Puman ay. Matay. Nagsukan na dyan ay. Jackpot yung kuha ni kagigutom na ay. Ano yung makakaon yung kuha ano eh. Kani, nilakaw to siya eh. Gigime. Gila siya to eh. Saka to. Oh, kapit lagi. Kaan dakuan ito nga. Buhit na kaan eh. Lamig kayo. Oh! Oh! Ano timbol daw? Ngaw ka? Lamian yung patagay. Sus! Grabihan naman ni mo. Grabe gradar ni mo sa. Grabe. Grabe pangilong ni mo. Grabe galiar gani mo pa ni mo. Galiar gidam nginas. Di kay tugnaw. Tamaran kayo. Nya, sus, pagkaunon. Oh. Wag to. Oh. Sus. Murag yung boxing ay. Grabe ka eh. Kaunon to, murag boxing. Ako na ako. Inaplaga ko kayo. Yun na kayo. Sus. Tumiali dito mo. Ako na dire. Ayaw pang libak ka kung. Ako na. So, what's up mga ka-Jimsob? So, it's time to shout out now. So, shout out tayo sa akong classmate nga si Luigi Petogo og shout out kang Ryan Girat og shout out kang Lindsay Mebato og shout out ka Buy Wait og shout out kang Melber Asipe nga nag-support din siya sa mga nga salamat iyo ka Alepio Carlos nga naa sa Qatar nga support tayo mo siyang channel guys. Mix Vlog 79. So, mora na guys. Don't forget to like and share and subscribe. Click the notification bell below. So, bye-bye.